Hello guys, lain na usab nga istorya karon ang ato ang pagaisutan. Istorya kini sa duha ka magbalantay sa karnero ug hopefully nga tapuson nimo ning video aron nga makuha nimo ang mga dagkong lesson sa ato ang mga sambingay sa Kristohanon. So para masabtan nimo guys, inani ang senaryo sa maong istorya. Dunay duha ka magbalantay sa karnero nga nagkaipon ang ilang mga karnero nga ilang gibantayan. So nagka-problema ang usa ka magbalantay tungod kay adili na niya mailhan kung hain gud ang iyang karnero niadto. So ihang giduol ang usa ka magbalantay kay para magpatabang siya para ma-separate ang iyang gibantayan nga mga karnero. So katong usa ka magbalantay giingnan siya nga ayaw ka problema kay ang akong mga karnero aduna ako'y training sa akong mga karnero nga kung akong mutaghoy ko, muduol na ko tanan ang akong mga karnero. So, masiparit ra ng imuha kung ako ang patingugon ang ako ang tuno o taghoy sa maong mga karnero nga ako. So, tuod man, gipatingog na ning taghoy na tong usa ka magbalantay sa karnero og ang tanan nga mga karnero nga ayaha miduol diya kaniya. So, ang hitabo, nasulbad ang problema sa usa ka magbalantay sa karnero kay nasiparit man ang iyang mga karnero tungod sa training o tungod sa tingog sa usa ka magbalantay nga mao'y gisunod sa iyahang mga karnero. So guys, dinhi lang ta kutob sa ato ang sambingay karon o kining ato ang sambingay aduna kitay makutlo nga mga dagkong lesson sa kinabuhi nga ang tinuod nga mga anak sa Dios mamati gyud na sa mga pulong sa Dios. Ang ato ang tinuod nga magbalantay mao nga ato ang Ginoong Jesucristo o si Satanas pwede iya pong ang kunon nga siya pud ang mubantay sa mga tawo sa kalibutan. Pero usa siya kapiki nga magbalantay tungod kay iyang ipahamak ang mga karnero dinhi sa kalibutan, but only the Lord Jesus Christ ang tinuod nga magbalantay sa atong kinabuhi. Kay kung musunod kita sa antingog sama sa sambingay kaganina nga nasiparit ang karnero tungod kay misunod sa tingog sa usa ka magbalantay. So inusab niya na matud pas John chapter 10 verse 27, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Giklaro din ni guys sa John chapter 10 verse 27 nga kita gipakasama tag mga karnero. So ang katudang mamati sa tingog sa Ginoo, iha katong mga karnero. Unya nakaila siya kanato og dapat kay kita mga karnero man taniya dapat busunod kita sa iyang tingog. Okay? Matud pa sa John chapter 8 verse 47, ang iya sa Dios mamati sa mga pulong sa Dios, apan kay dili man kamo iya sa Dios, dili kamo mamati. So masiparit gyud, malain gyud ang dili karnero sa Dios. Masiparit gyud siya kay ang dili tinuod nga karnero sa Dios, dili ko na mamati sa pulong sa Dios. Apan ang tinuod nga mga karnero sa Dios, mamati ko na siyang pulong. So adunay gitawag og separation. Okay? So atong hinumduman nga si Satanas mo-claim pud siya nga siya ang mubantay sa mga kalag sa mga tao, pero iyang ipahamak ang atong kinabuhi. Iya kitang siya ang magbalantay nga iya hinuuntang ibutang adto sa peligro nga pagkinabuhi, iya hinuuntang dauton sa atong kinabuhi. Pero ang atong Ginoong Jesucristo, siya ang tinuod nga magbalantay sa atong kinabuhi kay siya ang matud pa sa Psalms chapter 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Dios mao akong magbalantay, busa wala gyud makulang kanako. Ang atong Ginoong Jesucristo, siya ang nasayod sa atong panginahanglan, both spiritual and material. Og siya ang mudala nato diya sa matin-aw nga katubigan sa iyang pulong, ug ingon man sa mga lunhaw nga masibsib nga mao ang iyang presensya. Muna nga kita nga mga karnero sa Dios, dapat musunod kita sa mga pulong sa Dios. Kay kana mao kana ang iyang tingog, kay ang dili iya sa Dios, dili gyud na musunod sa iyang tingog. Unang upuli nga doon natin nakutlo nining mao nga pagtulunan guys, nining mao nga storya may tungod sa duha ka magbalantay. Ang duha ka nagbalantay diha nagpresent kana ni Satan o ang ato ang Ginoong Jesucristo.
So mailhan nimo ang tawo nga dili siya anak sa Ginoo tungod kay mas palabihon niya ang kalibutanon nga mga buhat. Pero mailhan nimo ang tinuod nga anak sa Ginoo kay mas palabihon niya ang pagsunod sa Ginoo kaysa pagsunod sa mga kalibutanon nga mga buhat. So diha nato mailhan kung kinsa ang tinuod nga mga anak sa Dios through sa pagsunod sa tingog diha kaniya. Sumala sa gingon sa John chapter 10 verse 27 o sa John chapter 8 verse 47. Guys, dinhi lang takutob sa ato ang sambingay. Hopefully nga nakatag kita dugang mga impormasyon o mga dagkong lesson sa kinabuhi. Kung ikaw karon usa ka anak sa Dios, midawat kang Jesus Christ, so usa ka na kagitawag og karnero, unya dapat musunod kita sa tingog sa Ginoo ug dapat dili na nato usundon ang ato ang gisunod sa una nga panahon, ang tingog sa kaaway nga mao Satanas, nga siya pod mo advise nato nga mo ni buhata, mo ni himua, pero dili day makaayos tubangan sa Ginoo. Instead, ang ato nung buhaton guys is ang ato ang kinabuhi atong itugyan sa Ginoo ug dapat sundo nato unsay mga gisulti sa pulong sa Ginoo ug ato ang atong magbalantay maong Ginoong Hesukristo. Siya ang napakamatay sa krus tungod og alang kanato para nga kitang mga karnero masipti kita. Ug matud pa sa sambingay sa John chapter 15 nga gibiyaan sa Ginoo ang 99 ka mga karnero ug iyang gipangita gayud ang usa ka karnero nga nawala. So usa kita sa karnero nga nawala sa unang panahon, but through Jesus Christ iya kitang gianis kalibutan, iya tang gipangita ug sadyang nakit-an kita, iya kitang gidala diha sa turil sa iyang ginharian ug busa anaa kita sa kamot sa ato ang Ginoong Hesukristo ug matud pa sa Roma chapter 8 verse 31 to 32 nga walay makaagaw diha sa kamot sa Ginoo, bisan pa man ang kamatayon, bisan ang kasakit, bisan ang kalisdanan o bisan unsa nga moabot sa atong kinabuhi, walay makaagaw sa atoa gikan sa kamot sa Ginoo. Insert ang kamot sa Ginoo. Kung nakita sa kamot sa Ginoo, safety atong kinabuhi. Pero kung wala nato gitugyan atong kinabuhi diha sa kamot sa Ginoo, kung nagpabilin pa kita diha sa kalibutanong mga buhat ug nagpabilin kita diha sa atong pagkamakasala, dili gyud ta maka-expect nga sigurado o dili gyud ta maka-expect nga ang atong kinabuhi dili peligro. Instead, atong sabton nga kung magpalayo ta sa Ginoo, ang atong tinuod magbalantay kung magpalayo ta niya, wala gyud tay assurance sa kinabuhi o dili gyud safety ang atong kinabuhi. But to those sa mga tawo nga nidawat kang Ginoong Hesukristo, nagpasakop sa iyang paghari, makabaton gyud og kinabuhi nga walay katapusan ug kinabuhi nga puno sa assurance ug kinabuhi nga puno sa iyang pagpanalipod. Guys, dinhi lang ta sa ato ang sambingay karon, and hopefully kita-kita na buta sa next na po nato mga storya. And be sure guys nga nakasubscribe ka sa ato ang channel para updated ka sa daghan pa kay nato mga sambingay. Actually, daghan na kay mga sambingay sa ubos. Paki-scroll up lang, pakipili lang kini nga channel, wala kita nag-introduce og any religion, but Jesus Christ ang atong gi-introduce, and through sa mga sambingay doon na kitay mapupo nga mga lesson, especially good sa atong pag-serve sa Ginoo. So not only mga sambingay atong naani nga channel, but doon na po tay mga sermon, doon na po tay mga preaching, doon na po tay mga live, doon na po tay mga tips about sa Kristohanon and how to grow sa atong Christian life. So don't forget sa pag-subscribe para updated ka sa tanang mga video. Guys, tinilang takutob, God bless, glory to God, iya ang tanang himaya.